Patats, nagpakita na pud ang bulinaw. Atong tan-awon kay nakakuha ang bangka ang bulinaw. Preskuha na eh. Pila ng kilo bulinaw karon? 50. Napay bagong naabot mga tats oh. Siyamba dyan ni karon makay mga bulinaw. Kami na bagi kilaw ni Matats. Matats, nakaisda na tong amigo. Isda ng bakol. At least anding kamot. Oh, nanasip ang kilaw. Na tagaan sa isda ng mananagat. Tulo ka ba dira? Sibak yun ba? Dakot yun halim ba? Para ito panahon Matats. Hot chop kayo. Weather. Pili ko ni mo? 40? Nya tong suroy, pili suroy. Baso-baso. Pili suroy ani. Baso-baso na. Pila pong baso? 30-20. Kira. Ha, tong gagmay nga baso. Tama tats, tag 30 ang baso nga gagmay kayo bago pa mo pagkita mo ng mahal. Sari niya ho. Sari nga maratuhan. Pili ko naman natin. Goy, 150. 150? Ay, dili. Dili. Amo, pila yung kuha na. Mga natin mga igsoon nga badya mga tats. Sayo pa kayo na, manuroy na ng isda. Mura po kami, sayo kayo mo duty. Agabot sa lasais, manuroy na sila. Okay mga tats, amuha ng soke ni. Bulinaw, tulay. Pagkuha tag banyera matats kay duwa ka banyera din kuha to niya. Bali amo atong suki. So unya na ko mag-video ha, magtrabaho sa ta. So mga tats, nakakuha tag 2 kilo no. Wala na ako pakita sa inyo kung yun sa pagkuha kay wala mo gurit sa kamera. So tag 160 ang kilo ato mga tats. So kamo lang mag-divide diha. Mo nang bangka sa likod do. Nya, mo lang to. Thanks.